Mayong buntag sa tanan. Atong episode karon is magpasalamat ta sa mga tao nga nagtabang sa atong biyahe, atong Pizza 9 adlaw nga Biyernes sa gabi paingon sa Zamboanga, Barangay Bimpusa, Aurora, Zamboanga del Sur. So dako kaya mo pagpasalamat sa mga tao nga nagtabang tungod kay di gid may makaabot dito sa Bimpusa kung wala ni sila nga mga tao nga may nagtabang para kanang sa pangkrudo lang kanang dako kay gyud ang gasto tungod kay almost 8 hours ang biyahe paingon dito. So, di basta-basta nga krudo ang nagasto. Una-una mapapasalamat si Kagawad Van Baros Ayos. So, Wad, salamat kaayo sa imong tabang. So, ang gaslip ni mga i-budget sa imo sa isa ka semana sa LGU. Wala ni mo gihikaw pagtabang ka namo. Grabe nga kadaogan para sa amo ang imong gitamang kanamo ang imong gaslip. Si imong gipainungod sa amo para nga makadugang sa among pangkurudo. Ang ikaduha si Kagawad Alfred Alas Ascuna. Wad, grabe. Ako kayo may pagpasalamat sa imo kay ang imong yapong gaslip imong gihatag sa amo. 15 liters nga gaslip nga ison yang gihatag sa amo tungod sa aduna siya gugma sa pagtabang sa mga buloton para sa Dios. Wad, once again, kay salamat. So manginaot ning dili ra nimo moy katapusan kundi mo ni sinugdanan sa atong pagtinabangay mga igsoon. So ang ikaduha, ikatulo si Kagawad Lulon Ladaw. So naa sa gihatag sa amo nga pinansyal. Di na lang nako i-istorya sa inyong kantidad pero aduna sa gihatag kanamo nga pinansyal para makadugang sa among mga expenses pagpaingon dito tungod kay dili kini nga lakaw magod is daghan kayo mi. Mga pila kita, mga 25 no? 26. 26 makabok magsuon mo na nga nakinanglan gid mi sa inyong tabang kay kami personal sa amo. Wa gid mi amo gani nang lakaw mi nga ang among uban amo pang pamilya. Igo ra gid among gibilin gid para nila tungod kay kini nga lakaw is kabubuton sa Dios gid nga amoy matuman. So iya man ning plano ang ato dani isang ato ra man sa pagsugot sa plano sa Dios nga amoy mahitabo nga grabe nga milagro nga iyang gipasinati dito sa Bimpusa. So ang kaupat mga igsoon is ang LGU sa Claveria. Grabe ka kuan gid namo ma-explain sa among mga baba ang among pagpasalamat sa LGU sa Claveria. Pinanguluhan ni Mayor Mira Asalbalyon Abrugal. Mayor, grabe among pagpasalamat sa gihatag sa LGU Claveria. 25 liters nga krudo dahil financial nga 3,000. Ang mga pagampo Mayor nga sa sunod namo so kay sa wala pa lang may makauli sana sinati sa mga tao nga milagro dito sa Bimpusa. Sa wala pa may makapamuli na anay mga invitasyon nga pabalikon gid mi nila. So katapubuton ni sa Dios nga mobalik mi wa manggiamo nang inahanglan gid migtabang nga amo mga pagampo Mayor nga kung makabalik manggaling may maduol gid sa imong opisina di kid may moingon nga di may maduol tungod kay kabulumi nga ang Dios mangitag mga pamaagi nga tawo nga moy mo tabang sa iyang mga tawo. So, salamat Vice Mayor ang Dok ng Bayan, Vice Mayor rin natin sa Albalyon. So salamat kayo Dok nga sa among pag-adto sa Lupok gabiing dako wa na gid mi nagdaw nga imo ming matubang tungod kay gabi na naapagi kay bisita pero salamat sa Ginoo nga wa gid mi nimo pag-adto na mo dito grabe ka namo salamat tungod kay imo gid mong gabi-abi nga bisag wala kasi imong opisina to kasi imong balay. So pagpasalig nimo nga nakaitabang ka namo grabe dako
Yan na namo masabot ang among kasing-kasing sa pagpasalamat tungod kay ito nga panahon dako pa kay nagpinalunon gyud. Dahil kay salamat sa imong kagituon kay ikaw gud ang nangunay didto kay ato nga time wala man si Mayora. Ikaw gid may nangunay pag kuan sa imong mga tao sa imong opisina. So sa imong pong mga office workers dahil kay salamat tungod kay pag-abot namo giasikaso gid mi nila wa nila hina ipasagdan. Pag-abot didto pangutana mi didto unsay among kinahanglanon so among gihatag among papel. Kung walay langan ang processing sa among mga papel para makadawat ni sa assistance. Ang last namong pasalamatan si Congressman Bambi Iman. So, Kong, dahang kay salamat sa imong tabang para pang krudo. So, naghatag si Congressman og 1.5 na cash assistance para tandugang sa among krudo. So, dahang kay salamat, labi na sa imong mga office workers, kang Ma'am Jana. Ma'am, dahang kayong salamat. Kung pag-abot kami dito, wak mo din yung kuhan sa kaso ninyo dito. Pila rami ka minuto sa opisina na process na, yan, hulat na lang may nga inyong tawagan. So, dahang kay salamat sa tanan, sabi na kang Congressman Bambi. So, amo mga pagampo, Congressman, sa sunod nga, gayon, dili lang ta, kini mo'y katapusan, kundi mo'y sinugdanan sa imong pagtapang. So, dili kini mo ingon nga, di mo balik sa imong opisina. Once nga may nanglan magtabang, mo balik kid mi. Yan ang karundaan, Congressman, kung pasalamat naming daan tungod kay daghan kay may schedule nga mo balik pag dito di gid makaingon nga di gid mi mo duol kay naka-schedule na gidaan by October mo balik gid mi dito kay naapag daghan pag kayo nanginahanglan sa pulong sa Dios nga mapadayag dito ang nakita. So ako yatag ang Pastor Popon ang uban nga mga pagpasalamat. Agi og pagpasalamat sa tanan nga ako nahimong speaker ni anang panahon sa sa September 9 to 11. So salamat kaayo kay usahay ang kawalad-on gyud niabot na gid ang time so kinahanglan gid mi nga moduol. So salamat kaayo sa diha nga nagduol kami nganha kaninyo. So wala gid mo dumili sa pagtabang. Tabang nga kami makaabot mi ng kalayo nga dapit apan nagmadaugon kami tungod kaninyo. First kagawad Ban Baros, salamat kaayo sa imo wad nga ikaw gyud perminti among kauban. Kung unsa mong ipangayoon magginahanglan ni og nan mga tambal ikaw gyud perminti tako kada ko nagkadaugan para kanimo wad. Hinaot ni sa sunod nga kami moduol sa inyo dili mo magdumili sa pagtabang kundi kani among gibuhat dili na sa among kabulingon kung dili pinaagi kani kay tumulod kay misyon namo nga makaadto ngadtong lapita nga dili lang adto itong naglaag kung dili milagro nga dili makaya unta apan nakaya tungod sa Dios. So tungod sa inyo nagmalampuson kami ikaduha si kagawad Maninoy Alas Ascona Maninoy nako na Maninoy salamat kaayo nga wala ka dumili sa pagtabang sa inyong mga gaslit nga bisan tuod bilib kay ko sa imo kay wala na kay daghan nga pangutana yatag nimo dito. Salamat kaayo ninong sa imong mga support naat mi sa sunod na pamidaghan kay nga buluhaton dili lang sa karon kung dili sinugdanan pa lang kani aron kami moduol sa inyo. So dadidagan kami mga invitation. So karon pa lang namo ni gibuhat. Tungod kay karon pa lang sad namo na sinati nga di enduna day mo tabang kanamo. So ako napasalamat mi sa inyo. Ninong sa sunod na again may invitation sa October 14 to 15 to 16. So pinaot nga tandugon sa Dios inyong kasing-kasing nga dili mo magdumili sa pagtabang kanamo aron kami magmalampuson usab sa among mga buluhaton. So ikatulo kagawad lulon la daw sa pinansyal nya imong gitabang sa amo nga tungod sa imong pagkabungis-ngis na panalanginan usab kami. Wad salamat kayo sa imong support nga
wala ka nagdumili sa pagtabang sa amo. Wala na dagang question kundi mismo ikaw ni tabang. Salamat kayo Wad. Sa sunod Wad ha, naapay October 14 to 16 na invitation namo. Kanang panahon na doon na gyapon mas mulabaw pa dani ang gibuhat karon. So naot mi nga inyong tandugon sa Dios ang inyong kasing-kasing sa sunod tungod gyud sa kalayo, dili basta-basta ang krudo na gamit. Iabot siya og 120 to 130 ka litro nga krudo. Apan salamat gitubag tanan sa Ginoo bisan pa sa LGU Claveria nga abi na mo dili gud mi makakuha na nga financial o krudo. Salamat kayo nga wala gid mi kuti-kuti pag-ayo. Nga asa kami paingon asa ba kana o layo ba kana kun dili mismo kami gi-entertain mi sa inyong mga tao sa LGU Claveria. Salamat kayo Mayor. Nag-drive sa amo sakyanan aron makaabot pila ng dapit. Salamat kay sa imo Brad Ede. Salamat kay sa imo sa akong mga kauban tanan, sila tanan mga worship team, mga akong mga kaabag diha. Salamat kay sa inyong tanan nga himo nato ang tanan tungod sa inyo. Nagtambiyayong kamo sa pagtabang, wala ako ninyo gibughatan. Wala usab ka mo nagpabadlong kanako kung dili ni sabay kamo sa buluhaton sa Dios. Kitang tanan mga sponsor, salamat kaayo karong October 14 to 15 to 16 na ami ko sa Sambuanga na nga kung katong nakadungog gusto mo tabang andami nga mudawat ang inyong tabang bisan ginagmay.